Job Kapitulo 21. Si Job miingon, pamatya ang akong isulti, maura kanay paghupay nga gihangyo ko kaninyo. Hatagi akog higayon sa pagsulti, ug inigkahuman kog sulti, mahimo nga bugal-bugalan nyo ako, dili batok sa tawo ang akong pagpakig-away. Ug may katarongan ako nga kabsag pailob, tanawa ako. Dili ba kiniigo nga makapakugang, ug makapahinuktok kaninyo? Inigpamalandong ko sa nahitabo kanako, mahiugnok ako ug mangurog, nganong mabuhi man ang mga daotang tawo, matigulang ug magmalampuson, makakita sila sa ilang mga anak. Ug mga apo nga modag ko, ang ilang mga puloy anan dili pahamtangan sa Dios og katalagman, dili sila makasinatig kahadlok sa ilang pagpuyo. Musanay ang ilang kahayopan, ug dili maglisod sa pagpanganak, managan ug magdula ang ilang mga anak sama sa mga nating karnero, manayaw sila ug manganta dinuyogan sa alpa ug plauta, malinawon ang ilang pagpuyo. Ug mamatay sila nga dili makasinatig pag-antos. Ang mga daotan mo ingon sa Dios, pasagdi kami ug ayaw kami tudloy sa among buhaton. Naghunahuna sila nga dili kinahanglan ang pag-alagad sa Dios, ug walay kapuslanan ang pag-ampo kanya. Sila mo ingon niya molampos sila pinaagi sa ilang kaugalingong kusog, apan dili ako makadawat sa ilang panghunahuna. Nahitabo ba nga ang suga sa tawong daotan gipalong, may usa ba kanila nga nahiagom og katalagman? Nahitabo ba nga tungod sa kasuko sa Dios gisilotan ang mga tawong daotan? Ug gihimo sila nga sama sa uhot niya gipadpad sa hangin, o sama sa abog niya gidala sa bagyo, moingon kamo nga silotan sa Dios ang anak tungod sa sala sa iyang amahan, dili kini tinuod. Pasiloti sa Dios ang makasasala mismo, aron makita nga gihimo niya kini tungod sa ilang mga sala. Kinahanglan nga ang mga makasasala maoy mag-antos sa silot alang kanila, pabatya sila sa kapungot sa Dios nga labing gamhanan. Inikatapos sa kinabuhi sa tawo, magtagad pa ba siya kon malipayon ba ang iyang mga anak? Makahimo ba ang tawo pagtudlo sa Dios, nga maoy maghukom sa mga halangdon? May mga tawo nga magpabiling himsog hangtod sa ilang pagkamatay, mamatay silang malipayon ug walay kabalaka, ug maayong pagkaatiman ang ilang mga lawas. Ang uban wala gayoy kalipay, magpuyo sila ug mamatay nga maghambin ug kasakit. Apan managsama ang tanan nga mamatay ug ilubong, maputos sila sa mga ulod, nasayod ako sa daotan nyong mga gihunahuna, kamo mangutana. Hain naman karon ang balay sa tawong. Bantogan, ang tawo nga nagbuhat og daotan. Nakapangutana ba kamo sa mga tawo nga nagpanaw? Nasayod ba kamo sa mga taho, nga ilang madala inigbalik nila, sa adlaw nga masuko ug mosilot ang Dios? Kanunay gayud nga sa iloan ang tawong daotan, wala gayoy makatulisok, sa tawong daotan o may manimalos kanya, sa dihang dadon siya paingon sa iyang lugmanan diin may nagbantay niini, linibo ang makuyog sa paglubong. Ug bisan gani ang yuta ingon og dili buot mo pasakit kanya, unya kamo buot mo hupay kanako, pinaagi sa inyong binuang, pulos bakak ang inyong gipanulti.